Mga igsoon, mayong adlaw kanatong tanan, happy Sunday. Ang atong ebanghelyo karon naghisgot ni kabahin sa mga buluhaton nato diha sa simbahan. Si Kristo mismo ningon siya nga duol gitas Ginoo kay ang yugo nga isangon ni Kristo nato sayon ra kistanan no. Dili lisod, dili bugat, sayon gaan. Mga buluhaton sa simbahan sayon naman na. Di mo na bugat. Mga kaakuhan sa tong kinabuhi, di na bugat basta Ginoo ang mohatag ani. Number 1, kining magserbisyo ta sa simbahan. Dili di bugat gani ang uban tawgon nga magserbisyo sa simbahan. Daghan kayo mo dili, di ba? Daghan kayo mo balibad pero paserbisyoon ni mo barangay bisag wala gali gituboy sa mga katawhan. Gaw na una pag lista dito sa kumilik kay gusto gyung mo line up pagka kandidato pero sa simbahan gani never gali silang mo participate. Muna nga si Kristo wala maghatag og mga buluhaton sa simbahan nga bugat. Ang buluhaton sayo naman na ang sugo sa Ginoo ha. Yaning gikuan, sugo ninya mismo. Ang sugo sa atong Ginoo simple kestanan. Nganuman dili man ni bugat tumanon. Paghigugma, bugat ba ni? Alang sa mga nagdumot, bugat. Pagmahal, kana ba pagmahal, paghigugma, pagmahal. Alang sa mga nagdumot, bugat gina siya. Kining pagpasaylo sa atong isig katawo alang sa mga tawo nga dili gyud mo dawat og kanabang dili mo hatag og pasaylo ba nya di pud kadawat og pasaylo ako nya di lang madawat bitaw kana tungod kay bugat ang ilang kasing-kasing ana tungod sa sala naghapon nag puyo ang yawa diha sa ilaha. Sayon ra man na ang paghigugma sa atong isig katawo di man na bugat, sayon ra na siya, pero kita lang tao nagdumili ang nagtuman kay nganuman because of evil. Nara gihapon gipahari nato ang yawa sa atong kasing-kasing unahuna. Dapat dili nato na ipahari ang yawa, ang atong ipahari ang Kristo. Ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo sayon kaayo, pero lisod tumano ni adtong mga nagpuyo sa kangitngit o gipalabi ang yawa sa ilang kinabuhi. Mauna kung gikapoy na ta, duol tas Ginoo nganuman. Ang yugo nga isangon sa Ginoo dili bugat, dili kapoy kung dili mas gaan hinuon kini. Take note, kung kita nagserbisyo sa simbahan, malipayon gayud kita. O gani, morning uban, daghan kayong mga mo aktor, daghan kayong mga masuya, labi na adtong mga taong namunga nagdaghan kay nganuman sa ilang pagpaningkamot, sila wala mo asinso, ang uban ni asinso mo nang kasuyaan gyud. Sa akong experience, mas lami ang moserbisyo sa simbahan. Mas nindot ang mga lagad sa simbahan kay naa kanunay ang kalipay nga dili mapalit og kwarta. Munang ayaw mugtuos giingon sa uban nga adiyan ta mo serbisyo sa simbahan kay kapoy. No, dili kapoy ang pagserbisyo sa simbahan kun dili mas malipay hinuon tang mo serbisyo sa simbahan. Kalipay ang naa dili ka kapoy. Kung kabalot ta mohatag og gugma sa atong isig katawo, kalipay ang atong mabati. Kung kabalutang mudawat o pasaylo sa mga nakasala nato, kalipay ang atong mabati. Hinuon, dili gyud ta maadto sa impierno kun dili langit ang atong padulngan ini. Daghang salamat, God bless, hinaot nga panalanginan ta kita sa Dios nga mahan magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.